views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Murag kaulan nun lagi, murag nagdag-o. Murag nihilak na mga kasing-kasing para sa mga tao nga nagmahal. Pero dili dapat. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan para sa mga nagmahal. Nagminahalay. Pero gibiyaan ra gihapon. More na ron. Mayong hapon sa mga naminaw karon. Labi na sa mga nahimong tigsalo. Kanabi taong nag-away sila siyang boyfriend, ta ikaw dahil mo ni salo, ikaw ang ni comfort. Tapos kamo na isig-uban, tapos nag-expect na kayo ka nga alakini mo nagyud ni. Alay! Pero ang ending, nagstorya mo gabi, nagpasalamat sa imo ha. Kay nagbalik na sila. I'm sorry, my love. Paeta, oy. Mayong pagpamina po sa tanan mga babaeng gipakilig, niligawan, gipanguyaban, hantod sa kanang murag ma-fall na gid siya, ready na gid siya nga iyan ang sugton. Apan! Nahanaw rag kalit. Tingala lang ka, wala ni padayon. Kaibigan lang pala, napawi ang aking pangangamba. 0995-335-2093 Webes karon. Pebrero 27. Basta Webes. Thursday. Before manawag, sigurado sa nga makatext sa mo mga igala, ha? Okay ba na or dili? Itira sa na ko ning commercial. Tita Bigod no, naunta ko'y pangutana. Uy, pa yan. 6 years na mi sa akong uyab. Gusto naunta ko magminyo mi, pero dili siya musugot kay bati manggod kong naong. Grabe sa niya. Hello? Hello, Tita B. Pakipalong sa semong radyo doy. Hello? Pakipalong si Moradjo doy. Pakipalong si Moradjo kay para dili magbanda-banda kong tingog. Check. Okay. Nganong naguyab man mo nga bati man kag naong? Nagkuan mo kami Tita B. 6 years na mi ba sa mong kuan ba sa mong relasyon. Mo lagi nganong naguyab man mo nga bati man kag naong? Nganong gisugot man kaniya? Sa kuan nung paloy-looy na ko ba? Saya ha. So meaning to say, agwanta sa imong 6 years. Nganong karon pa man na imong isyu nga bati kag naong? Kung
saan man Tita B na gusto na ko tigminyo sa iya pero di man siya musugot. Mao galing 6 years na mo mag-uyab. So meaning to say gagwanta niya imong pagabating naong, tama? Gidawat niya kay 6 years na gud mo mag-uyab. Ana tingali Tita O B. tanganong karon nahimo man ang isyu nga magpakasal na bati de kag naong. Bati-bati. Pasabot ani nga kani nga problema buhat-buhat ra ni, tama? Okay, bye. Hagas gilugan. Nagagwanta kag unong katuig ta pag Tita B na ako'y problema na ako'y anak. Tapos bisexual ko na ako'y uya pero kakita gyapon mi sa akong ex. Uy. Hello? Hello, Tita B. Hi. Hi. Pila edad nimo lang ga? 21, Tita B. So mo yung kag bisexual, pwede sa laki, pwede sa babae. Tama ba na? Tama, Tita B. Ma-attract kag babae, ma-attract po kag lalaki. Yes, Tita B. Tama man akong, no? Tama man akong palaga, no? So, mag-enjoy ka, pwede ka makipag-sex sa babae, pwede po ka makipag-sex sa laki. Yes, Tita B. Okay, So, now, so karon na kay anak, so, kanimong giingon nga na kay uyab, so lalaki ni. babae, Tita B. Pero ang imong ex mo'y lalaki. I mean, ang papa sa akong baby kay wala na yun communication kay dili daw iya, ha? Kay dili daw iya, ha? Yes. Kibaliwa niya giangkon niya, iya, ha? Yes, Tita B. Okay, tapos? Tapos, kaning akong uyab karon, while ani mong gudong story, ang akong uyab karon, while ga-training siya, Bae, laki? kanang babae. O, babae, okay. Nag-cheat ko atong sa lalaki mo nang papa sa ako ang baby. Tas, wala man niya ang kuna. So, katong isa po na nga ex nga babae, kay gusto siya nga siya bali second mother. sa Okay. akong baby. Mm. Tapos kaning ako ang piyab na babae katong nag-training kay siya, gusto po siya, bali LDR man gud ni, nasa Pampanga. Oh, wait. So, tulo ka person involved, ani, ang nakaburos ni mo, so wala na nagparamdam, so out na siya sa story. Tama? Yes. Di ba? Igo lang siya nagtanom og mohon. Then, out na rin siya sa story, mo nang nakay anak. Tama? So, ang atong imong giingon karon nga, uyab, babae ni, tapos kanimong giingon nga, ex, sa imong kakitaon, babae gyapon ni. Yes. Ayon, para maklaro ta. Kaya bro, nagkadyot lang. So, ang lalaki sa story, igo lang yun initanom sa muhon, mga igala. Okay, anyway. So, ang imong ex, gusto pon Second mother bali. anong nagbulag man mo ani nga ex? Atong kay nag-cheat ka? Muna siya nga ex. Yes. Nga in a relationship mo, tapos ni patrol kag lalaki na burusan din ka. Yes, Tita B. Oh, okay. So, mo nang nagbulag mo tungod ana nga rason. Yes, Tita B. Dili ingon kay lost of love. Yes. So, minto si, kumingon siya nga magpaka-mother siya. So, minto si, na-accept na niya ang fact. Yes, O Tita B. murag na forgive na kaniya, kay willing naman siya. Yes, Tita B. At willing siya pagpa-check up, uban siya, atong burot ako. Pero katong ang ga-finance, katong isa ka, atong uyab din ako. Imong current. Yes. Kasi pa sa mga finance mo'y naghatag sa kuan. Pag wala pa ko'y kwarta, siya maghatag og kwarta para pa-check up. Okay. Yan na. So, kani mong new girlfriend, unsa man ni, nag-uyab yun mo because you guys love each other or katong nga time tungod ba kay tungod lang kay long term na uyab ang ginawa siya, Tita B. Bale, siya jud ang first na ko nga na uyab. Tapos, na uyab na ko to akong ex. Ay pa rin tumusod. tapos nakasala ka, naburusan ka, tapos ay grabe ka, ikaw na. Pero kaning sa imong girl nga kuan, so ikaw ang guy sa relationship. Yes, Tita B. Pero Okay, ako okay. ang mas masculine na. Okay. Say mo itsura lang ka ng panlalaki ka or Dili, Tita B. girl na, okay. Short hair man ko sa una, pero kanang pag makita ko gwapo or something na na-attracted ka sa guy, kaya di ko comfortable. Alam mo, feeling na ako kay murag mas nindot na ana, no? Kaya at least tanan ba? At least ba, no? So, na pwede ka sa bahay, pwede ka sa... Karoon, party. Anyway, so, klaro ka. Well, kung hindi so,
So ang problema ni karon is napakay feeling sa ex kaya. Unsa may kuana ni Yes, karon? tabi. Tapos, kita ka nung good mi sa akong uyab pag muli na siya diri sa Mindanao. So long distance mo sa imong current nga uyab. Yes, tabi. Ito na Pero, ito na naman kanang, tayo. Mhm. bisan karon kita Japon mi, ana. Pero, malagi, problema pud ko kaya sa mo interact mo good sa relationship na mo sa ako ang current karon. Pila gali mo edad lang ga? 21 kita bi. Oh, 21. Tapos kaning mga girlfriend nimo mga pare nimo edad. Ang kaning current ang uyab 24. Mhm. Tapos 23 din lang kanya. So si current girlfriend wala siya kabalo about kang ex, tama ba? Yes, ito. Nga nagkita mo. Pero si ex kabalo siya nga you have a current girlfriend. Wow, party. So malamang favorite song ani la nasad ni ba? Tama na. Anyway, so what's your question? Sir, ay, Unsa may mong question ka Tita B? unsaon ako pag either kung kaning current ba akong pilion or kaning ako ang ex na permanente na ako uban. Wow. So kibali, nibot ka sa point karon nga nga you have to choose burag na ana ka. Guilty naman good ko nga. Siyempre mabutang gid nga gabi cheat gapon ko sa kong uyab nga dapat Mga straight girls ba ni sila o mga bisexual po ni sila? Sa yung pagtuo. bisexual gapon dito. Ang imo is sa bagay, pareha man sila willing to accept. Ay dito pero ang gamatter lang karon kay LDR ang isa mas duol nga kung magkinahon sa man galing na mabayas ko ani. Kaya ako dili na bagyo ko ganahan og LDR. Ever since ayoko talaga ng LDR. Kaya sometimes sa ako lang niya, dili ni para sa tanan. Sa ako lang niya kung parang ako mo type ng person na para asa man ako ning kakapoy ni kang kahago akong gabuhaton ni. Tala lang okay yung kay ko nang after a very tiring day pag uli na ako nabitaw dayon diha. In times of I have a problem, na diha na ba? Dagyapon ko para sa ko as much as possible kung makaya dito gyud ko sa kuan kanang nasa duol. Labi na kung walay complications so kaning mga ex ni mo kon wala po ni mga husband, di ba? wala. So mo lagi ang diferensya long distance sa kanisa nasa duol. Sige. Kay at the end of the day, lami ba ang feeling ada kay nagmahal, ana ba? Pero di mo guni pwede nga ato na tong tibuok kalibutan. You have to weigh things. Like, ang uban galing, ginasulat nila kani unsa advantage o disadvantage ni girl 1. Unsa advantage o disadvantage ni girl 2. And to be honest also, there's no such thing as a kanabitang sakto ni siya nga choice. Kay every choice po nimong buhaton na po na consequence nga kani mong gikuha mo na nga hinitabo. Kung kani po isa mo sa to ng advantage, pa na po ni disadvantage. O, di po ko makaingon nga mo ang perfect choice. Pero at least, walay magmahay kay ikaw mong ginagpili. Giway man nimo tanan. Kita ka muna, si current ba nimo nga kaning ex ba? Niabot ba siya sa punto nga barang niingon na po siya nga kailangan na ka mamili? Oo, Tita B. Bali, 2 years na mi na inani ang kaning situation ba? Mm-hmm. Siyempre, gaaway mi nga moabot na sa point nga kung pauli ay na ang ako ang katong na LDR na ako. Kaya mo interrupt dun siya sa relationship. Kasi mahatag siya mga evidence nga kita pa mi, get-text pa mi, nag-exchange mi I love yous. But then, hold back mang pudbid ko sa akong sa LDR. Siguro mas... unsay na kang LDR? Anong tungod ba kay Sega Finance? Dili man Tita B, wala man matter ang pag-finance. Mabuhatan man o pamaagi. Pero... Okay. So, unsa pa man? Sige, buta to dili ang financial niya nga support. So, unsay naapan niya? Anong nag-hold on ka niya? Nga layo siya? Long term naman good na ako sa Tita B. Though, ang kanilang akong... Sayangan lang ka sa relationship because dugay na mo? Oo, Tita B. Tapos napaila-ila na po kasi yung parents.
well, kana manggod nga reason is parang sayangan lang ka. Lisod sa kaya ako nagipelaila. But you have to measure the kuan. So your happiness. Ang imong kuan. Because di manggod gihapon ng ending ana. Sa kung saan pa basta ibang tungod lang ba kay sayang manggod ang relationship. Dugay na. Yeah. But kung imong tanahon, still the feelings. Are you really happy? Butang dito, Tita Bing. So, sige na ako way sa, sa feelings. Kaya akong ex mo, something like, click dito kayo, may. Exactly. Kaya lang, ang ako lang makita nga disadvantage ni ex because kabalo siya nga, nadungan duha mo, karon kay na kay Karen. Kung kamo magaling magkadayan, magsigil mo kaaway, kay mag-unaw na naman siya kadban sa una, kay naging ani siya. Mula na isa, sa akong makita nga disadvantage, magsig-away, kay magaling na nabuhat sa una, basig mo nang buhaton sa karon, basig na napugay anana. Which is mo ko na ang kahitabo sa mo at exactly. Ang LDR. Okay. Basta magkakita pa mo, niya bro, toxic na dito kayo, kaya wala issue, mo anong issue. So, well, again, I will be biased. I'm so sorry, but I'll still vote for the katong person nga nasa doon. I mean, ibutan na to kung wala nang doon. I mean, unsa yung plano nga naman sa salayuan na, sa man, muapas ka, or after 2 years, nasa diri, or forever mo long distance, or bahala na si Lord. Kuan nandito, bigawlat lang siya sa re-enlistment nila para makabalin siya diri sa Lumbia na base. Within, a year? Within this year, Tita B. So mo lang ending, sobrang nagaya po siyang maduli. Pero dili ni outside the country, no? Dili, Tita B. Like, how often you guys see each other in a month? Kuan Tita B, after 3 months, 2 months. After 3 months? Ano ba yan? Kadugay ba na ito makakantag lalalalalala, anak? May bastos. Tagal. Kadugay. Military magud siya, so dili siya makaugot. The views and Mao ba? So, alam mo, mag-uli siya, dili sa Cagayan, mga 1 day or 2 days siya dili sa mua, tapos muli din siya kay Tagalano man siya. Well, though I don't know them personally, at the end of the day, still you nga maka-judge kung imo na i-wait ng things, but I would be biased. Dito pagyapon ko sa kato nasa duol. Lahira gyud pag ang unod nasa duol. May bastos. I mean, labi na kamo, labi pag sa inyong edad. Ako gyud, pag napa mo sa edad sa mga 25 years old below, napa mo diyan nga mga age. Tawag ko tro lang ga. Pag nga mga age, I strongly suggest. Ayaw, kung makaya nga di mo mag long distance. Ayaw. Sa imong edad nga, pa 21, di ba? Bago lang. I strongly suggest. Kung naamang galing sa dool, katong nasa dool. Labi na sa inyong edad na yung anak nga, daw kayong factor ng ganang mga, shoulder to cry on, the physical thing, ano ba, Nadia? Just because there's someone else. Kabo ko lami biyan ang feeling nga duha-duha po. May bastos. Diba? Lami man ang feeling, gana, wow, dahan kayo nag-love sa ako, But, kung gusto gini mo, like, well, sa imong edad noon, di pa magiging nga seryosohan na, well, napaka sa early 20s. Dito na tayo istorya, mga 26, 27 na ka. Okay, at the end of the day, the question is, labi na sa imong edad niya nga na, the question is, sa magi-purpose ni mga nung magipagrelasyon man ka? Diba? Like, sample lang, for example, gusto mo kung na mo support sa akong anak, di... Mangita dito ka sa katong medyo na maka-afford o anak kung muna mong purpose. Di ba? Well, if the answer is gusto ko muna nitid, anay gusto na ko nga, well, number 1 ba, imong atubangon, dili biya normal, dili pa sa Pilipinas, kanang, girl-to-girl nga relationship, kana palandaan, struggle na. Di ba? Before ta mo enter anang kinsa sa duha, kanang relationship lang daan nga babae to babae, dili na normal sa ato diri sa Pilipinas. Daghay magsugat ang kilay sa palibot. Ang mga lalaki mo ingon nga putlon lang naman ning amo man ni pulos.
Di ba? Patuloy. Mo na akong giingon. So, kana palandaan nga issue. Pero ako, sa imong edad, diri ko muwi sa mas nindot yun itong nasa dool. Andito ka sa kuan. Okay? Okay, tita. Kana mo but again, ikaw pagyapoy makadecide ana. Compare if you're asking my opinion, medyo bias ko diri ko dapit sa katong diri gyud ko sa mas dool. Okay? Okay, tita. Thank you. Kisa ba'y galalala, kamo doha puli-puli o ikaw. Yung akong ex kay Oy. pareha. Oy! Ang kanideng kuan, bago. One way lang. One way lang. Ikaw lang. Yes. Siya di siya ganahan. Virgin pa. Oy! Ang galing mo! Di ay? Di siyang sagot. Di siya masugot? Basin lahi pa daw gusto. Oh, sa bagay, kasi klase ang pagpasuka sa iring, mga igala. Bye. Bye. Salamat. Mo, dito nga mas enjoy siya sa ex. Kay puli-puli man sila. Uy, bastos ka. Di man, yan na. Kaya ang katong bago, siya raman, one way raman, siya raman, ang isa, bro, di man siya ganahan. So, mo nang mas ganahan siya tong ex, kay mas kabisado nila, o vice versa. Tabit, di. Wala manggod, nag-istorya lang manggod si daddy. Uy, bastos ka. Di galing. Uy, bastos ka. Wala lagi eh. Uy, bastos. Di lagi. Dati bye, didi. Mo na dahil. Inyong ayan, Tita B in the place to be. Guwapa ko, drili guwata ko, B. Hello, deko sa tanan mga members sa United Architects of the Philippines. Ang nagpahikain karon sa ilang Deconex. See you tomorrow sa inyong fellowship night. Labi na kang Architect Franklin Saplot. Kang Franklin, o kang Architect Chupa, o kang Pidoy. See you. Ay, mag-meeting na taon niya, no? O karong Sabado, see you sa grand opening sa The Warehouse, diya sa may Corrales, Bibone, Vevu. Salamat sa pag-invite ka na to. Lap trip ta dito, ha? Tayo mo pag-bit-bit o mga bata, ha? Kay puros green ang mahitabo dito. Sa Sabado na may gala. So, ugma na ako sa Deconex na Fellowship Night. Tapos sa Sabado, sa grand opening sa The Warehouse. Hello sa tanan mga pahinante diha. Labi na diha sa may The Cave. Salamat yung pagpamina. Hello po ko sa tanan mga mga nag-deliver sa Lazada. Grabe na mga Lazada karon, arty na kayo. Pagkausap, pag wala na galing ka, wala na, cancel na dayon. Dali ara kininyo magmahay, uy. Namo ko nagpa-deliver ko, ta Sabado man sila yung nga wala pa mo. Hello, day off na ako Sabado, pwede ka na Monday na lang. Wala na, cancel na dayon. Dali ara kininyo magmahay, uy. (0995-335-2093). Balik ta mga igala sa atong mga callers. Sa mga naka-text na tawag na mga igala. Ha? O while na, kuhan mo diha? Okay, music. Medyo gloomy karon ha? So, kung mugawas manggali mo, pagbitbit mo medyo payong, iburo kaulan nun man. Pero actually, gusto na po tayo mag-ulan o kusog mga igala. Kay para po medyo mabugnaw-bugnawan po na itong mga palibot. Doon lang 3:00, lami kayo mukhaon og init nga ubi cheese. Pandesal. Kalame. Gibulagan ko sa kwang uyab kay na daw ko lain bisag wala. Hello? Hello, DJ. DJ? Atik-atik. Wa ka kailan ako? Wala. Okay. Remind us.
0995-335-2093. Searching for a hero. Tita! Sendo Tita B from Oroquet. Ang layo. Never found anyone who fulfilled my needs. Tita B, akong problema kay nag-amin akong boss nga nakagusto siya nako. Nya kay minyo man siya, cross kay nako akong boss, pero minyo, ala, oy, kasarap. Hello? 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 Ay, Langga. Hello, good afternoon. Pila edad ni mo, Langga? 21, Tita B. 21. Pila edad ani mong bossing? Murang mga 28, mati mga syaptas. 28. Lamion. O, kuan siya, kanang Chinese siya nga kaliwat bitaw, pero Okay. half lang. Hap lang, pikas bagtak ray Chinese. Chinese ang pikas bagtak, ang pikas bagtak lahi. So, primero, pag dugay na kadiha na narbaho, bago lang. Mga 6 months pa. 6 months pa. Pag sugod pa lang, medyo naka-feel na ka nga morag na ay something. Wala. Wala. Oh, wala. Kay boss, bayan ako siya. So, wala rin na takuan. Tapos, asar mo ka nakabantay dahil nga morag ni aksyon na sagtipas. So, after Christmas party na mo atong November, dayon, pag-augma ato, dayon kay ang din siya nga nakagusto doon sa takuan. Wala. Hubog? Ili. Yun sa pagstorya. Yun sa may tabo ng Langga. Gipato ka opisina? Wala. Pag-augma ato, Mm. duty ko, Mm. ato, running mga gabi na, sana kita ko kung asa na daw ko, yung kung pauli na po ko, sir, nga naman, sa nga po sa magkita. Wow. So, nga, Kaya ba isang nag-text ni nanawag? nagtawag sa sakuha din, first time sa ato nagtawag sa akong number. Tapos ni Adto, din ka, asam ka ni Adto? Nama ko sa gawa sa mall ato, so gignan ako siya nga, narama ko diri sa gawa sa mall, sir, sa nga, anaan ta kadira. Wow. So nakita mo. Nakulbaan ka to, abi ni mo nakasala ka. Ay, wala man tayo, pero nagap mo ko yung nauna nga ba, na ako sala ba kay ka. Nag-offer mo po sila atong iagi na restaurant ko nila salad o siwas. O so, abi na ko ba sigma o to yung kuwanta ko kay January, gusto niyang ingon nga sila na kubalik. So, asa mo nagstorya ni Adto mo, asa man mo dahil nangaon sa mo? O? Naman sa sakyanan, Tita B. Sunisulod ka sa sakyanan? Oo, kay Respeto ba ya po? Bugnaw ang aircon sa sakyanan. Yung normal. Normal. Sa yung background music, it might be you. Wala ko kabalo. Wala ka kabalo. So, gisa rin niya pagstorya. Wala, tingala ako sa iya kay sige sa pangutana sa about sa akong side. Ng mga personal problem, tapos mangutana siya nga nung nagbulag ni sa akong ex. Ano ba? Tingala ko sa iya ha. So, ano nakabalo man siya nga nagbulag mo sa imong ex? Kauban man na mo sa work sa una akong ex. O na, gaingon din siya nga, unsa man, ato ito'y pabalik yung mong isa, tagan na itong may nga posisyon. Wow! So, nag-offer pa siya, ha? Go-offer siya, tingala ko sa iya ha. Tanisugot ka? Ko nga, ayaw na uy, atot. Tapos, ang sunod na din. Nag-offer ito yun, yung mo sa yun, siya nga ka ng makabantay, ba daw ko lagi ko sa tao nga makagusto sa ako. Yun, no? Manayan na sila niya ng bossing. Bossing! Tapos? Nilana ko nga ka ng, siguro kung magpakitag yung table, sir, na anak ko. Siya nga, so, kung example lang, adli ko ni mo, boss, karon kasi mo, naon-naon niya, ayat ka o ingon ani. So, nilana ko nga ka ng, so, nang wala ka balo, pero siguro... Pero nakaihi na rin ka to. Nakaihi. Kami na kay mo ambak. Kamulo sa istorya, ginahina na yung maghuboy mong panty, ana. Wala pa sab. Wala pa sab. So tapos, so niya ingon niya. Ingon din sa... Nawala. Hello? So man, ni Karat man. Okay, yan. Tapos? So, niingon din ko nga sa iya nga kana. Diana din siya sa, ay niingon ko sa iya nga kana, saan ito yun, yung magita ko, sir. Niingon, yun siya nga kadyot lang i-stop sa nato sakyanan. Hoy! Nagdagan, di mo nagdagan.
Ikaw ka, wala yung istorya. Dagan ang sakyanan. Si ako po, dakong dagway. Wala sayang dagway. Muna, ha? Ang iyang? Ang iyang dagway. Ay, wala. Akong dagway ba? Nara sa kanang kuwan bitaw gawas. Wala ko galingi saya samtang istorya sa kay kulbaan na kay ko. Wala ka nag-aisto ay, sa kilid lang Wala, ka. uy, ka. Taburag yan gituyo nga dito sa mga matraffic nga lugar. Dili po. Dili po. Libot-libot lang, mi. Tapos, hanto, naningon din siya nga. Paghunong sa sakyanan, Ngayon din siya nga kanang honestly lang daw na gusto ginaw ko na sa ako sudugay ra. Uy, anak ko sa iyo, ulo ko sir, huwag ka din na. Narawi asawa. Sa pag-ingon niya, pag-ingon niya ka na sulti, ang sa imong ingon dayan? Hindi ko ulit. Ay, pag yun na sir, di ba ako gusto rin. Wow. Dala ibot sa imong, dala tang-tang sa bra, dili po. Wala. May bastos. So, nakurat ka daw, Bi? Nakurat ka pero gikilig ka, nakaihi. Nay, gamay kilig. May Pero, bastos. nagit sa kuna-una nga, minyo na ba yung siya, mahadlo ko ba? Tanaw, Bi, pag-ingon mo nga, sir, minyo, mga sir, unsay tubag ni Bossing. Sana siya nga, ayan na istoryahan ng akong asawa, kaya di ko ganahan. Wow! Tama ko yung asawa. Asa? Maldita ko. Wow! Kaya mo gining paluso mo, gining mga linya sa Bossing. Yung asawa mo ko, Jay, kauban sa admin bank office. Yung mo, pag magahatag sa sweldo na ko every sweldo. Og tungod kay Maldita sa nakayon sa kang bitaw, sir, Maldita pinang sa ana lugar. Oy. Wow. Kaya mo, buka pa ba yung asawa, sir? Oy. Wow. Pero wala na, nagbula-bula na imong baba. Nangaluag ng garter si mong bra. So, unsa may ending, katunga time, so unsa may ending din na itabo ato? Nag-offer siya ka ng tabangan daw ko na niya akong pamilya. Maghatag daw ko na siya kuan. Wow. Gusto ko na ako mag-boarding house. Wow! Sa boarding house. Kasi tabangan daw ko niya tanan. Wala appeal na appliances appeal, LED TV, electric fan. Ano siya, dagan ko kailang nga mga kuan. Pwede matrabahoan. Pwede sa kailin doon. Wow! Gwapahon sa nisya, oh? Dili man ko gopawon, eh. Yes. Kain ako. Timing lang yun ako mag-duty kagapantira, ganun. Dili sa Pantino, respetado ko na kung yun ito sa security kaya. Ha? Security guard ka? Oo. Delikado gini mo lady guard diri mahalin gini mo lady guard diri. Delikado gini ay. Nako. Delikado gini ka lady guard, mahalin gini ka sa mga bossy. Pili lang ka diri kay mga bossing diri lady guard, na bossing sa news, apoy bossing sa engineering, apoy bossing sa MOR. Kadyon lang. So, nahitabo na November. So, November, December, January, taas na. Gisugot na nimo siya. O sa may ang gibuhat, sige na rin siya panguyab nimo. Sige siya panguyab na. Bakuan mo, wag sige na. Nakumpleto na inyong salaset. Dili mo pangayo sa iyang kuan, bala siya, mohatag siya, pero... Mao galing. So, saan naman yung nahatag so far sa pila ka, 2 ka bulan? Kwarta noon yung gahatag. Wow! Sige, Okay. dawat sa nimo. Dili mo tanaw dawaton, pero padulduol mo gud sa akong mama, nabuang lagi. Hala! Nagipag-close sa iyong mama? Oo. Tayo yung mama nga, ay, pag ana na, dili ka magsusur, anang kabit-kabit. Mana, sayang maning kwarta ma. Ay, mau ba? Kano sama sa mo ani dere? May bastos. Mau ba? Oo, mohatag siya. Tadaw, biga, best friend na sila karon si mamang. Basta ko nila kay nauna-una mong ko interview. Mawa na lang ko sa iya. Kuan. So, tarong imong phone na nalamon. O, sa? Mauna ko ba? Mawa na lang sa yung agency kay hadlok na ko. Muhawa ka? Oo. So, ang imong problema, unsa man tungod kay ka-fall na ka? Or dili ka ganahan kay di yun ni dapat? Both. Gaka-fall na ka. Pero kung ikaw gyud dili gyud ka gusto, di gyud ka. Sige, kay kun. Muhatag man siya house unlat, kana muhatag siya The Grove.
Kanandiya sa Pueblo nga, dool sa golf course. Mga tagraman siya daw sana si Tapio niya. Wala ko. Sa dili gihapon. Dili gyud. So minto say sa imog yung kaugalingon, crush man ako siya pero dili gyud ka. Kinatong last na yun, February 14. Oo, Valentine's Day. Oo. Nagduwa ko sa akong mama sa office sa agency. Nato. Ano? Nagkuan sila ba? Nag-training ako mama sa office sa agency. Talo nga imong signal na wala imong signal. Talo nga imong phone. Akong mama ba? Katong February 14, unsa? Oo. Nag-training sila ata sa agency. Tapos, nagpalit ko flowers. Ihatag ako sa akong mama. Kay napaman siya sa training center. So, nasa ko sa Ubostin. Wala ko nag-expect nga moabot siya to kay before ato, nangutan ako na ba siya. Yung kauban ng security nga wala daw. So, nagulat ko sa akong mama. Kay niabot man siya. Ipasaka ko niya sa lapit sa rooftop. Nangutan na siya ko. Kumusta na daw ko. Dugay-dugay na daw ko wala niya nakita. Wow. Kaya di mo ko mapakita siya at kalit lang din siya ng kiss ako. Ha? Giyon sa kanya? Ang kiss. Basta ni smack nga 5 minutes? Bot ato, di mo ito matawag smack, oy. Ala! So chula gidi ay? Tanibalo sa lampog ka? Lagi natuklod na ko siya. Wow! Patuklod, padool. Na ka ng one time nga. Gituklod na ko siya one time. Nakakuan siya. Na din ko sa iya nga ka ng stop ni sir kay dili ko ganaging hunani. Makita kita sa asawa mo buak na. Moto nga kuan ako siya ni lakaw rin ko ni naog ko. Siya nga ka ng gusto lagi na ko niya mo balik ko sa agency nila. Kinihawa na ka? Hawa di ba ko titabi kay Ay. Tawag ko lang ka. Thrilling na kayong storya mga igalaw. Gipakusgan gini yung radyo ba kayo mga chismoso sa mong dag ko. Idulit yung taon ninyo yung dalonggan sa radyo kay kuan gikay mo. Mga klaro gigay mo mga chismoso mo. Tawag lang ka. Naputol na mga igala. Ay, pastilan mga igala. Nakahunong ko si Gilbert mainit, God. Hello? So, niawa ka sa agency? Oo. Takarong gusto niya nga magbalik ka? Oo, gusto niya. Tadaw, kabalikon ka. Ang tinuod yun, nagkita ra yun, kiss ra na itabo atong Valentine's o lagi na itabo na? Kiss ra yun. Nag-enjoy ka? Kamay. Ay! Hindi ako, Jake. That's right. Kaya na kayo, bugay ginalikayan ako nga mahawa na lang ako sa ilaha kay basig makol sa ginto ba na nabuang na. So, ano to masundi after February 14? Wala na ako napakita, Jod. So, karon sige kaya po siya kontak. Nag-change number man ko mo din tong point sa niya ka ng February 14. Nangutana siya nga daw din ako niya makontak. Ako nga nag-change number ko, sir, siya pangatag number B. Ako nga, nalubat ako sa contract. Ano, diba? Ano rin ko nga, ako ka memorize man. Sa gata na po ni mo number ni mga bago. Wala. So sa may pangutanan ni mo sa karon, saan ni mo pagkuha sa panty nga na siyang sakyanan? Nga mo imong gitrapo? Buang. Sa may mo? Ang pangutana ba kay hantod karon din niya murag sige na siya kauna-unaan. Mo na lagi atong ginagi nga. Sige na ako kuno siya. Sige ko pangutana sa kanang kauban ako security guard nga may nakakuan sa ko dito, nakapuling. Ingon man siya nga kanang
narapo man gyapon si Sir dito, isa pangutana nga asa na daw ka. Ay ni ana ra ko kay pagsabati ako asa ko nagtrabaho. Pero nara ko napit sa may Corales, ano rin? Una, kabalo man po to si ate kung sa sitwasyon ako ato na time na. Sige, lagi siya advice nga kanang kung praktikalan ng gitaw ding, pwede man magkuhan mo. Dagan gigay ako ng mga estudyante nga mukubit ako ng sugar daddy. Uy. Para lang makagraduate. Uy. Ako, natin ay di mo kayo ana yahap. Yan siya nga, ikaw, gusto niyo mo nga magmalinahon, o gunaw na, ayun nga, napagkuha na si Sir, sagdi na lang na siya. Sa problema ni mo karon, bisag wa sa nag-contact, na-fall na ka. Ano? Pero sige nakagunahon na, asa na siya, ano na siya nag-text. Ana. Nana, agad eh. Ligaya ko, hindi papasa So, unsa man gyud? pagmamahal ko. Unsa man gyud? Mga negatibog na gano'n. Ato lang, wala po ilain lang uyab ni mo nga single karon lang ka? Bandagan. Oo, naraman din. Pero, umbot lang, anong dili ko ganang sa ila. Na, ikaw kay choosy ka sa... Dili man sa ingon nga choosy ba, pero mahadlok lang ito. Dili lang ka choosy pero kapamili lang ka. Saan? Dili ka choosy pero kapamili lang ka. Tama ba? Pariyara man ako. Oo, pariyara din. Basta kinaana na po ka o gani, mas may panigwapo mo na pa'y ginahatang. Aminin na natin. Dili man sa taingon ba, pero... Pero mo, yun. Ay, alam ka na na, Kims. Sugot ba ako ito yung relationship, pero mura ning, kano bitong gauya, bitaw nga walay klaro. Saan? Sugot ka nga? Katong relationship niya, secret si relationship lagi. Pero, wala ko'y klaro eh. Kasi po sabot ni mo. So, nisugot yun day, yapong ka? Nisugot, pero mukha niya... Ay! Talawar lagi ka ba? So, meaning to say nga, nag-uyab yun day mo. Oh, pero secret. Mao na lang iwan. Mao nga. So, meaning to say, nanay na itabo. Umot. Aminin. Wa may naminaw, dili kita-kita naman. So, nanay na itabo. One time. Oh, di ay. So, meaning, so, actually, di, wag di mo siya nalikay, di ay. Naligsan, yun ay kaspison, di ay, yun. Wala, ambot, eh. Ano ka, sa doon ang hitabo. Wow! Kano sa mga totong December? Ako tong gatoan ka. Murag banda December, siguro to. So, wag yun mapungan. Yun sa mga gibit, bigidala ka niya. Gikuha ko niya sa akong trabahoan. Tapos? Biglang liko. Tana siya, asa man ta. Oh, yeah. Anak ko nga, dito sa lugar siya nga, makauna na taging sakto. Wow! Ay, wala ko nag-stick. Asa mo napit sa barangay Kauwagan. Ay, Kauswagan. Amo, sa itong lugar, di ko wow! Kani mga babae ko pagdalong motel, kay kalit na lima amnesia. Di na rin kasabot sa abot asa to dapit. Abot na, pabuang-buang na dayon. So, ang ending giday, nagkarelasyon giday mo. Oo, mo dayon nga ni hawa dayon ko kay hindi na ako makaaya nga kuan ay kanang basig masaktan mi ba. Wow, so na in love na ka oga. Gusto ni mga labi, disugot din siya nga magbulag mo. Wala kay wa ko na iyang nga magbulag mo. Wow. Wala na communication. Pero nilikay lang yun ka. Likay lang ko. Dadawbi, tawa man maligid na mo nang karon naglikay mo din karon sa libag na ka. Dako pug kargada. Ambot. Kalimot na lagi lain. Mayo. May muda na. Mayo, mampod. Ay. So mo, nakaroon na itabo siya mo nagsalibag na ka. Barag imong gingon nga. Barag sa imong main, di na lagi ko. Di lagi ni pwede. Di lagi ni mao. Pero ang imong heart no, ay, asa naman siya, ay. Dili ko gusto, pero
Mura gusto. Sa imong mind dili gusto. Pero mali. pero ang kasing-kasing Gusto. may kay pakong ba? Gawala kay kung magbulan sila si asawa. Wow! Mo na lang yung ingon na igala. Inuho ko bata mga iko. Pila edad nimo? 21. 21 pa. Mag-22 na sadto. Pero dili siya Dili. nakabungkag sa Ex. tina. Kabalo man siya. Tawa to'y klaro to nga ex, no? Tawa to'y kwarta, no? Lagi yun. Kay trabante raman. May mani kay paguman sa kuan, dampa-dampa, napay allowance. Ana guys siya nga. Magbuatan daw ano ko niya ganak. Niya kung balayan ay kung naging hopo. Ay, ginoo ko. Salamat, anak na yan. Dili siguro ka anak niyang asawa Tita B kay 6 years naman daw sila kasal. Tapos, wa sila anak? Wala pa, antay karon. Mau ba? Nami si Emilia din eh. Kabalo ka, lisod di kayo ng, sa tilad anay lang, lisod di kayo ng ganang, lahi ang istorya sa kanimog yung gusto. Ang problema mangguni mo diha, kumaanad na bitaw ka na, may nga pag yun, siyempre makatilaw na ka, sigdampa-dampa, tapos kasuportahan pag yun ka, so medyo lami ng pamuyo, di ba? Maabot alin ka sa bahala na ni Lord. Nampot eh. Tapos makayang pagi ka nga tama rin ni, kay malditan po niyang asawa, di gina tinuod lang ka. Ginagamit lang nila ng alinya kay para lang yun na magstay mo, para lang makasulti mo nga tama ra po ni. Maldita mo isa diyang asawa. Langga, bisa pag mo yung kag maldita niyang asawa, kung di siya ganang bulagan na yung asawa. Lagi ba? Oo mo, ayaw tanan ng mga nahimong kabit, pasaylo ako sa akong words. Perminti ginalinya nila nga keso, way naday lang asawa, keso maldita kong asawa. In the first place, inyo siya, anong nanguyab no, yun mo po nang giminyuan nga maldita man di ay. Hanabi daw? Ilan ng linya lang ga para kamo to justify nga kamo murang maganahan rapon mo nga murang okay rapon. Ano ba? Ay mo tuuan ng ingana. Kung di gyud siya ganahan, kung di gina niya love, maldita gina siya, di gibulagan na tanan niya na. Kanang maingon magsaad-saad galing ng mga langit o gyuta ng mga lalaki, gusto lang na mubungkag sa tinapok. Sakit lang ang puson, ana. Dapat sa imong yun na brano na kuan lang sa libag na karon. Kung mo yung ka nga gusto gyud ka mo stop, gusto gyud ka, ayaw wala na i-reply. Ayaw nagtubag, palayo ka. Nagpalayo gito. Imagine nimo sa iyang pagka-bossing, daghan mo empleyado, how sure are you nga ikaw rin ang ginahingana? Kaya ako rin may pinakabata sa iyang kuan. Sure ka? Nawa sa ilain area dito. Ambot lang sa niya. Exactly. Muna akong pasabot sa imo ha. Kung kaya ka niya ana-anaon tungod sa iyang power, sa iyang position, kaya po na niya buhaton sa ubang babae. Or maybe kung wala man mo gidungan, din malay ko na uban mga bata ito, ginganaon niya, human na po sila. Karon ikaw na po ng next. Lagi ba? Kaya kung diligin niya love ang kanang ayang asawa, di yan ang gibulagan. But I tell you right now, kung nag-enjoy ka, well, number 1 karon ayaw gyud paboros. Ayaw gyud pagboros. Number 2, kung nag-enjoy ka na, kay napay sex, napay allowance, matagaan pag then fine. Pag-enjoy ko mo na, if that will make you happy, then larga, bahala ka diya. Pero kung mayong yung kasi mong kaugalingon, kaya problema mo na mong age lang ga, mo pag yung mga lami kayo lang ga, ay? But I tell you lang ga, kung gusto yun ka nga mabago ka, kailangan kag diversion. Uban sa imong mga friends at maglaglaag, then palayo sa iya, ayaw reply, ayaw tubag. Ang problema, abi man guna ko, wala, hapit pa ka, ang kuan giday, wala na di ay naligsan. Nasunod na giday ka sa iyahang kuan, bitag. Din after ato nila yun, nagay mo sa iya ha. Mo lagi, pero ang problema ko nagsalibag ka. Diba? Come on, kung gusto gyud ka ha, nga ma-stop na ayaw nag-reply, ayaw nag-text, palayo. Pangitag line diversion, pangitag line kalingawan, kung nakay mga barkada, pangitag line. Okay. Okay? Come on. Ayaw pa buros, ha? Wala naman ko nag-contact sa iya, dili na ako ganahan. Mahadlok lagi ko. Mahadlok pero nagmama, nangita ng asa.
Bala na lang. Una-una at ito na mawala ra. Ano, sa imagine na lang, sa imagine. Sa imagination na lang, ha? Oo. Okay. Alright. Ayo lang ga. Bye. Lady Guard! Okay, mahalin ba ka Lady Guard? Lala, uy. Party mangigala. Alas 2:47. Time check. Katugan nato sa